Mao ni ang baba sa tubig sa tinubdan nga ilaw mo sa dakong kahoy nga adunay bangag nga pwedeng kusog ang bulog sa tubig nga bugnaw nga may pagka-blue nga pure mineral water nga pwede kayong imnon ni atas kabukiran kung diin way na muyo taliwas mga kabungturan o kabukiran nga ang tubig ini perting bugnawa na sila sa bato na. Makita na to ang tubig nga may pagka-blue. Yata mismo nagpatong sa tinubdan. Sa baba sa tinubdan o niya. Ilaw man ning dakong kahoy. Nagpatong ta sa tinubdan o niya. Sa pinakatungod ni ini ang mga dagkong punuan sa kahoy. Atong makita. Ya, sa tiilan, sa tinubdan mo gining bugnaw nga tubig. Tara. Way nagpuyo. So limpyo kay ang tubig tungod kay way na muyo duol. Nining mo ang tinubdan.